Maayong adlaw sa mga taga General Santos City, South Cotabato ug Sarangani Province. Ug kato mga nitan-aw sa tuang live sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao. Ug bisan pa worldwide, no? Ato mga overseas Philippine workers diya. Anyway, atong portion karon pag pakighinabi sa mga scholar ni Senador Manny Pacquiao kung asa gipa-eskwela kini niya. Dunay uban nagsugod pag high school, ang uban college na, no? Karon atong unang mahinabi si Girlie May Pondias, sir. si Girlie May. Si Girlie May, ni-graduate na ka Girlie May, no? Apo, Unsay course nimo? Bachelor of Secondary Education, sir. So maestra ka karon. Apo, sir. Okay. Unsay year nimo nga nagsugod ka nga nahimong scholar ni Senador Manny Pacquiao? Naging scholar ko since 2008, sir. Since 2008. Unsay year nimo adto? Second year high school, sir. So even high school di ay nahimo ka na scholar ni Senador Manny? Opo, sir. So ni-graduate kag high school hantod nag-college. Opo, sir. So asang imong school sa nung nag-college ka? Sa Holy Trinity College, sir. Sa Holy Trinity. Private school, di ba? Opo, sir. So dako ug taas gid ang diha ang tuition, no? Opo, sir. Okay. So katong high school ka asa pud ka nag-eskwela? Sa Banisil National High School, sir. Okay. Even public school to siya, doon na gyapon yung mga corresponding fees, payment, sir. mga Opo, fees, sir. no? Okay. Banta-banta nimo diha ka mag-college sa Holy Trinity, diri sa General Santos. Mga pila ka ang imuhang gitawag og tuition fees? Depende siya sa ano, sir, sa level. Kay first year na ako 15, pag mag-upgrade ng taas ng level mga daga ng 17. 17,000. Po, sir. Unsa na per semester? Opo, sir. Okay, so 17,000 per semester. Gibayaran gina ni Opo, sir. Senador Manny Pacquiao, no? Opo, sir. Very good, no? So hantod na human ka sa college. Opo, sir. Okay, pila ka year? 4 years, sir. 4 years, no? Opo, sir. Sakto niya. Pagkahuman, nag-take ka og let Opo, sir. exam. Opo, sir. Og kaloy sa Dios, Nakapasa, sir. nakapasar pod. Opo, No? sir. Okay. So, sa imong estado sa una, ingon na to kung ikaw lang ang nagpa-eskwela sa imong kaugalingon imong ginikanan. Kaya ka ha? Sa ano, sir, dili jud sa kaya, sir. Kay daghan po di magsuon. Kaya video di pod kayo akong papa sa trabaho, sir, dako income. So may trabaho si imong papa? Mananagat, sir. Okay. Mananagat. Diri ra mo nagpuyo sa Opo, sir, sa 39 lang. 39.2, no? Barangay Fatima, Opo, sir. General Santos. Okay. Imong mama, asa man po nagtrabaho during your high school days, your college days, Housewife lang siya, sir. housewife lang na imong papa mananagat. Opo, sir. Pila mo magsuon? 5, sir. 5. 5 mo magsuon. Sa tabang ni Senador Manny Pacquiao, pila mo kabuok napa-eskwela niya? 3, sir. 3 mo kabuok Opo, sir. napa-eskwela niya? Opo, sir. Unsa man to mga manghod nimo? Akong ate, sir, ako gatong katulo na. Imong ate naka-graduate na pod. Opo, sir. Unsay course imong ate? Sir, Information Communication Technology. Yung trabaho na ron. Opo, sir. Very good. Unya katong unsa man to sunod nimo ang Sunod na ako, sir. sunod ni manghod nimo Manghod ang na ako, sir. other scholar ni Opo, Senador sir. Manny Pacquiao, no? Unsay course ato? Sir, Business Administration. Business Administration. Sa ato pa sa inyong pamilya, tulo mo ang nahimong scholar ni Senador Manny Pacquiao, no? Opo, sir. Nakahuman pud mo tanan. Opo, sir. Doon na nay kuan, doon na nay trabaho karon. Opo, sir. Ga-income na ana. Mayroon na, sir. So nalipay yung ginikanan unsay libati. Nalipay po sa, sir, kay medyo dili sila maago sa sir, tuition. Pagpanarbaho, no? Oo. Okay, sa inang kuan mo tulo ka mo kay scholar mo, no? Anyway, karon og naa si Senador Manny Pacquiao sa tong atubangan. Unsay imong kuan istorya? Pasalamat. May buntag, sir, no, Sir Manny. So ako dahil yung scholar dati, nakagraduate, karon naging teacher na. Salamat kayo sa imong kamaayo, sir, sa imong sakripisyo nga pagpa-eskwela sa amo, maski dili nimo kadugo, gitagaan jud mi chance para makagraduate. Thank you kayo, sir. Dili lang ikaw kundi hasta igsuon nimo, no? Opo, sir, kami. Kaya salamat, girlie, sa imong time, no? Imong mga igsuon karon nalipay pod og siguro mao pay gibati. Magpapasalamat kang Senador Manny Pacquiao, no? Opo, Nga kamo nakahuman. Opo, sir. Sige, salamat kayo ha. Thank you, Salamat sir. kayo.